Hi! Hello everyone. May buntag sa tanan din. May buntag Norway. May hapon udto din sa Pinas. Today in my life edition. Ato tag eskwelahan. Eskwela na Santa. So, tanawang palibot. Alas 8. Ngit-ngit. Kilom-kilom pa. So, yeah. Mingaw. So, yeah. Balik ko ninyo kayo matuta sa atong eskwelahan. So, yeah. Ninggawas ko na mag-video na po na